So what's up? Good afternoon mga langga, no? So for today's video is mongadto sa ogkuan. Naaday mi karon day sa San Francisco. So mamili ta ko kay ukay, no? Ano ya karon sa sa ukay-ukay sa Camotes Island, no? So nunid na ta moadto og syudad mga langga para lang makapamili ta sa mga ukay-ukay nga barato dito sa Cebu City. So i-try ni nato og ako ipakita ninyo ang mga pipila ka mga kuan. So kini nga area mga langga is perting Dacoa. So for daghan jud kaayo ni mga kuan, no? I'm sure daghan po mamili ani kay barato ra man siya ug affordable ra no nya lig-on pa jud. So dinhi nga side is medyo naulanan gini siya mga langga, no, kay tungod sa mga ulan-ulan manggod kada adlaw, no. Pero pa mga nice paghihapon, pero kini sa bot nga or sa tunga mga langga is nice ug hapon ni siya. Kini sa tunga nindot man na siya mga langga, no. So nagkahalagala ito ng 200 up to 280 or 180 to 180 or 190 ana, no. Sumutawad pa jud ta. So makatawa ko diri mga langga. So experience na ko diri mga langga, no. So akong i-story ninyo mga langga, no. So ang napilihan sa akong bagets is 180 or 190 dito. So 190 mga langga, no. So pagbayad na mo, pagtunol ako sa akong kwarta nga 500 mga langga. So siya ang nitawad mga langga instead of me. Oy, kakuyaw, makuyawan ta aning tindero diri mga langga, no. Kay imbis kita ang mo tawad nga dapat unta mo tawad tag 180, unya siya naman ay nitawad kay 200 kuno, 200 na lang kay wala siya panukday nga GS instead of 190 gihimo niya og 200. Oy, kakuyaw ba ani nga tindero. So wala man ta sa puta kay nakakaon man ta daan before ta ni sulod diri, no. So okay na lang to, may na lang pud to niya 10 pesos, no. So dapat unta ang customer is always right, charot, no. So ang customer gid unta is mo hangyo pa unta ta bisan 10 pesos kay para ato ibayad sa atong gasolina, no, para makauli ta kay layo pa bayang amo, no. Og diri mga langga, daghan jud kay sapatos, magsawa ka daghan kayo mga sapatos gyud, bastilan na kalamang ang kwarta na kalamang ang waray, no. Waray gud kita kwarta ini. Magre-reko na unta kita sus kay waray man kita kwarta. So pordoy lagi hapon, no. So ngadto hangtod sa tumoy mga langga is mga sapatos gyud na, no. So pili 150, 180, 100, walang 100 dire. Nangunta na may waday 100 dire mga langga, no. So nagkantidad ra 180, yan hangyo siya og 200. Agoy, ngano ba nga ni hangyo maning tindero ha kay dili kuno siya'y tig-iya og sa dihang ang tinuod is iya manggid siguro ni, no. Kay wala ko nung iyang amo, wa siya panukli. Agoy, marosep anhi magbalansay palay mga satsan char. So dinhi guys is after ani is moadto na ta sa kuano, musoroy pud ta or ako ipasilip ninyo ang lugar sa kuan, Camotes Island, no. Bisag isla diri ang amoa mga langga is naagihapon tay mga kuano, nagihapoy mga talan-ahon, charot, talan-ahon. Nay mga talan-ahon po diri ginagmay, no. Ana, talan-ahon. So manguli na may mga langga, no. So ipasilip na ko ninyo mga langga ang among lugar, no. So kana mga langga, naata sa mga kuan, kabagnutan sa nangan mangrove. So mangrove area ni hastang taas sa gidahangton ni sa tumoy mga langga, no. So ipasilip na ko ninyo mga langga diri, no, sa maglaglaag ta diri sa Camotes, no. So ako ipakita sa ninyo, i-flex na ko mga langga, no, ang atong usahan ani mga eskwelahan diri, no. Kay naman ni mga eskwelahan diri nga malabyan na to, ako lang pud ipasilip ninyo mga langga, no. Para mga gusto mo eskwela college, dili na mga ngadto kuan laing planeta, kay diri naman lang sa ato kay kapoy naman kaayo mga to pag syudad mag boarding house pa mga langga. Agoy, bastelan wala tay kwarta, no. So dinhi mga langga is grabe ang panahon, no. So ang panahon is dili masabtan, medyo makulimlim, medyo mainit nga di ambot, basta mao na
no. Og dinhi mga lang guys, wala man ta magdali og para sa safety sa atong mga kauban, no. So angkas nako ang duha nako ka bagets, so hinay-hinay lang ta, no, modagan lang ta og 30, 40, 50, no. Pinakakusog na ng 50 mga langga basta naatay karga nga mga bata. Okay rag kita kay okay rag mabalintong, simba ko, charot, no. Bahalag mabalintong basta ikaw ra usa oy, bahalag daganan og 120 kurbada. So dere is kalma-kalma lang ta dere, no, chill-chill lang ta, no, habang nakikinig sa music. So may music kasi may music ang cellphone ng anak ko, kaya mag ano lang tayo, mag voice over, no, para hindi nyo mabati, no. So kana mga langga, kini is Chinese siya nga eskwelahan, no. So as you can see, I love cha. Private. So kung gusto mo eskwela nga dili na mo maggunag-guna, no, kaya unlike man sa public nga pagunahon man jud, no. So naa man gipinta kasi ang mga ginikanan mga langga, no. So kung mga inahan nga tapulan mo guna or hasol na kaayo, so ngari na lang, no. Kini sad mga langga is kana Moraya. Sa college na siya mga langga, no. Nya kini pod is kana kusog-kusog man nato dagan mga langga, no. So pasilip-silip lang nako ng mga gidagmay mga langga, no. Pasilip-silip lang nako ninjo. Kay napoy ay pagkabalaka kay napo tay land bank dere, no. Land bank. So sa dili pa kana parking gamay, no. Mangita ta og nindot kayong kuanan ba, lugaran sa atong motor ba, kay para safety ba, og masilungan pug kuno ni siya kay agoy pertira bang inita mga lang, ano. Perte jud inita. Kung kisa to ang mungari musuroy sa lugar sa Camotes Island, so contact me or PM me, no. So ihatod ta mo bisag asa mo padulong basta kay ang gasolina atimana, char, no. So dinhi mga lang guys, ako lang sa pakita ninyo, no, sa wala pa mini ngadto sa okay-okayan is diri sa minag muni-muni diri sa sa Baywalk of San Francisco, no. Ano mga langga. So kini lang ko sa mga langga, no, kay murag naglayan ng panahon, no. So thank you for watching mga langga. See you in my next video. Don't forget to like and share. Bye bye. Thank you for watching. Babosh.